Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Dito ako ngayon sa bahay nila ni Lingling kasi birthday ni Lingling. Eto, how old are you? Alin lagi Dani? How old are you? Ha? Unsa it? Tarong og istorya kay naay kamera oh. Pilay mong edad? 8 na ka? 8 years old na si Lingling guys. Tapos si Budog, ang kapatid ko na lalaki, birthday po niya. So sabay sila ngayon dito. Naa si Mother, si Utik. Tapos naa si Dayday, akong cousin. Ayan. Naa si Sherwin dito guys. Kaming dalawa ang pumunta dito. Nandito pa si Kuan. Nandito pa si Undoy. Oh, ayun si Undoy. Nagising na si Undoy. Eto si Sherwin. Agoy. Naunsa man si Sherwin? Ha? Naunsa nang sa di mo mata? Nayayay na po di mo mata? Agoy. Nayayay akong bata. Punta tayo sa kusina. Nandoon si Auntie Mercy, guys. Nagluto si Auntie Mercy ngayon ng ano? Ano lutuin mo, te? Spaghetti ang lutuin ni Auntie Mercy. Eto, guys. Dumating si Auntie Mercy. Naghatid siya ng kape. Ayan. Tapos si Geraldine. Geraldine! Halika dito. Ano, kumusta na imong pag-vlog? Nag-vlog ka na, wala pa? Hala, hindi pa siya nag-vlog. Ayan, si Lilin guys, kapatid ko. Ayan, nag-vlog na rin siya. Nag-umpisa na siya pag-vlog. Baka sakali, guys. Tapos si Alshel, ang maganda ko talagang pamangkin. Ang ganda mo talaga. Oo. Tapos sila, nag-ihaw na sila dito sa baboy. Ilan ang giridi ang para sa litson. Tapos, eto, ang lutuin nila, una, spaghetti. Tapos ito manok, kung saan na siya, Lin? Adubong manok. Ang handa ni Lingling. Tapos, dito rin si Budog. Tapos, nag-order ako ng cake. 2 cake ang in-order ko para sa kanilang dalawa, ni Lingling at sa ni Budog. O, diba? May birthday cake. Tapos, si Utik. Nandito si Utik. Ayan. Dito kami, guys. Tapos si Papa. Wala pa dito si Papa. Kasi, ano, pinanday ni Papa doon ang bahay. And, sila ni Tata. Nakontak ni mo sila Tata, Len? Sorry, mag sila isda. Naglabay sila karon? Dine? Sa kabanyera ilang sorry. Isa ka banyera ilang gikuan. Mas maayo noon kay para. Ha? Gabi na sila mag-anhi kay nagtrabaho na sila na may ilang kontak ato. Unsay nagtrabaho? Na ilang alas 9. Kuan ba? Trabaho sila. Pahindo sa ila sa balay. Pahinlo sa ilang pahinlo sa balay kay Fiesta man atos Talisayan, guys. So maghinlo, maglinis sila doon sa parang amo dati ni Tata yun ang nagpalinis sa bahay. Kaya ayun, dagdag extra income. Ayan, naghiwa-hiwa na si Utik sa karne. Kaya eto guys, abang-abang na lang mamaya sa Bambam. Kasi sure na talaga ang Bambam kasi ang lechon. Inaano na nila ang lechon guys. Para maluto na, maumpisahan na pag takang ang lechon. Ayan si Auntie. Tapos, yung salad ni Lilin, nakagawa na si Lilin ng salad. Tapos, natikman ko ang salad, ang sarap. Masarap ang salad. Buksan natin ang kanyang refrigerator. Ayun ang salad, guys. Nahanda na ang salad. Na-prepare na ang salad. Maura ni tanan, Len. Taas. Nasa taas pa. Meron pa. Na mag-ice ni kay naman sa taas ni ibutan. Pala. Ayan, may salad. O, diba? And
bumili rin ako ng sliced bread. Ayun, may sliced bread akong nabili. Kaya, eto, magpansit sila ngayon. And, ay, bami ni Shalino. Bami. Bami, spaghetti, tapos salad, and adobong manok, and lechon. Pa? Magbambam na naman si Sherwin ngayon. Nayayay si Sherwin. Nayayay na si Sherwin, guys. Pumayat na si Sherwin. Nagising na si Undoy. Ali Undoy din na si Mama, oh. Hala, Mama, na si Undoy. Bagong gising si Undoy, Mama. Si Undoy, bagong gising. Gisapot ka, Undoy? Birahon mo ang banana. Pag-eskwela sa yun, guys. Awa kami karon. Malagwa kami nakahuman. Basta ka mo makahuman. Kamas-kamas. Agminyo na di ka, Alshel? Alshel? Kapag bantay sa bata ko mo ninyo. La, sige, pagminyo na. Mugas to, lapista, day? Dito na Mista basta dito gyapon dito nakata sa balay. Dito na ito magtapok, tanan. Sa tagbambang. Di man ako pabon niya. Dasto lang. Dato ni Agi pista dito, daghan kay dito no. Bigo gyapon kay ta dito. Lahira ba kay ang taga Mapua dito sa ato kay katulog jud dito. Okay, kanang gikan sa peryahan nagpang-disco dito sila balay uli. Nasamot karon day kinay disco. Dito gid. Si Madam Angging. Blooming kay kalagi karon ba? Ay saba. Si Madam Awing. Wa pa nakailis. Patagay na mo to nato. Giluyahan mo to siya. Giluyahan. Hawis ta duay sayo-sayo na yun. Uy. Unsa ka? Dai. Ali kay sugod na ta. Na Sherwin ho nagulat-ulat. Mama wala ginisan dyan nila. Si Sherwin guys nagluya, abot og naunsa ni siya. Kalipong kuno siya unya agka high blood unya ambot tani. Check up pa ni nako. Naunsa ni siya. Naunsa ka Sherwin? Uy. Naunsa ka ba? Naglalim tayo mata ng hiloy. Nagigita sila. Ha? Nagigita daw. Sakto man ni katulog. Kay sayo man mi nangatulog gabi eh. Naba man nalain man yung mata. Ay high blood na ah. High blood. Nagpa-BP mig hapon. Yeah. Dito kami duha nagpa-BP dito sa sinter. Yeah. Nawa man normal naman. Ambot naunsa ni siya. Naunsa ka Sherwin? Sa kalipong, siwan? Kalipong may konser. Nasira ang bait. Nagluya-luya bitaw ni guys mga ikaduha ay katulo na ni kaadlaw karon nagluya-luya. COVID mo siya. Mabalo ka rin. Naunsa ka Sherwin? Ha? Unsa may muulo lagi gipamati lagi? Ha? Mo lagi makainom lagi. Ginoo ko makainom niya. Makainom niya magkaligo dayon na. Kay katong pag uli na ko gikan sa Davao, pila ka adlaw dadto. Nagluya-luya naman. Kaya wa man ay tulog pero tingali pinakawa man. Lagi. Karon guys, nagluya-luya siya. Ay mag-adto tayo to ilailin. Magpatanaw ta kay basig gihilabtan ni siya sa kuan. Basig gihilabtan ni guys sa dili ingon nato nya. Kay natingala ra man ko kay baskog pa man ni nag-inuma pa biya ni. Kato bitaw ang tinga nagpangas siya sa kuan. Nga dito siya sa inyo nagkuan. Nakainom siya dadto nga time no. Dadto nagsugod. Nya nagluya-luya naman dayon. Buyagan galing kawi sa wil. Ay pa man na yung kuan sa balay nangapi. Kaong to siya ang nagkuan sa suka. Patanaw lang na nihilin. Lagi mag-adto mi dito og mapuhon. Si Sherwin nagluya-luya so baka bukas ako ni ipabinisaya dito og naunsa ni siya. Kaya nagluya-luya na guys. Nya
Lalagi, ambot lang. Ay, naku, ginoo ko. Dito tayo guys sa kuan, naglitsyon. Nya, marami na kami dito guys. Nagbuka birthday, ati inom ka man diya. That's Jimbo guys. Sigay mi di. Oh. Single pa ni si Jimbo guys, single kay parihan ni sila ni Kikin dig pakaingon. Di ara po si Kikin guys. Kita kami na guys ng jowa. Oh, bugna og simod ni sila guys, nangitag jowa. Si Papa, naglungag si Papa guys. Dili sila pasalig maglungag kay basin daw mahilaw. Yan, tapos ang lechon. Torang lechon dagto, nagtuyok-tuyok ang lechon. Ayun ang lechon, ang laki-laki ng baboy. Mga around 40 kilos or 50 kilos. Heto dito guys. Tapos ang mga naglitson, si Jongjong ug si Kuan, si Bosing. Tuara guys. Tuyok-tuyok pang lechon. Si Papa Jose guys. Tapos si Mama Ilang, wala si Mama Ilang nag-uban. Huwag mag-uban. Oh. Ikarga ko ni. Si Kikin. Ikarga ko niya. Si Budog. Agahan ka dog. Kuan mo si Maribel? Ang asawa ni Budog wala pa diri guys. Sila ni Chichi, naana sila ni Chichi diri guys ug ni Queenie. Hi guys. Si Queenie, ano MJ? Agoy si MJ. Naunsa na si MJ? Agoy si MJ. Narauhan. Nagkaon si MJ sa ice candy. Tapos si Mimi, napas si Undoy. Agay. Hi guys. Hi guys! Agay. Ay, di ana do yung. Tara na ako makan. Diyan guys, ang mga bata. Oh, si Mimi. Si Chichi, tara si Chichi. Ayan. Unsa na Lin? Muli sa ako sa bami. Asa man? Atay sa baboy. Ito. Atay ang ihalo sa bami. Ayan. Tapos ang manok hindi pa naluto. Ngayon, kukunin ko ang cake. Kasi nag-order ako ng cake para madala na dito, guys. Ayan. Diba? Eto, happy birthday ni Lingling ug ni Budog. Si Budog, alidog. Naa si Budog, guys. Oh, si Budog ang kapatid ko mag-birthday po. Diri na lang giusa. Oh. Nara si Budog. Oh. Nya ikapila ni Budog? Pila? Ay, 28 na di si Budog, guys. 28 pero mura pag si Tianyos. Pila naman di. Kisa may magbuwang din ninyo di kuan di ay. Budog ni Iking. Mo iging daw tata. 30 na lugar si Iking ta. Ay tik. 29. Ha? 9 pas iking. Ay si tata may 29 na. Eto mag-22 na si Budog. O mag-28. Tara na dog, kuhaon na to ang cake. Kunin ko ang cake, guys. Ayun sila dito nagmaritis-maritis. Ito magsakay ako ni Budog papunta doon tapos mag-try cab na lang ko pag pauli. Kasi ang asawa ni Budog tapos ang mga bata kunin niya. Eto. Kasi hindi pa naman naluto ang lechon. Tamang-tama pagdating nila dito luto na ang lechon. Dara, oh. Dito na ako, guys. Nakuha ko na ang cake. Tapos, bumili rin ako ng sliced bread. Eto. Kuha sa say, palihog say, be. Ano? May dalon. Manigdalhon na buin. Salamat, ya. Eto, guys. Here na ako.
Sobrang init. Hi mga madam. Ayan ang bisita ni Madam Leylin. Eto. Uy, plaster din oh. Sisa na undoy para sa ako na. Uy, hata dito bintoy ka. Uy, ikaw na kay madaot ni kisa matagya. Hala kang lingling di ay ito guys. Lingling! Aman si Lingling. Mang, Kaya nagtago sa kwarto, ginuo ko na unsa man yung celebrant nako. Ali diri. Oh, diara la. Paano ba ni Dollar. Char. Para kay Lingling ito, guys. Ayun si Lingling naghigda doon. Ayan guys, naluto na ang paklay. Si Alan ang nagluto. Ayan, si Alan. Magaling magluto ng paklay. Eto, tapos may naluto na bami. Eto guys, busy na sila dito. Sila ni Mother, si Lilin, si Auntie Inday, si Dayday, si Auntie Mercy. Busy na sila pag butang sa kuan. Ibalot-balot na lang guys. Ibutang sa ingani oh. Kasi tawag ani tik. Oh. Eto. Iingani na lang kay para ang mga bata dili magkayagaw. Nganong gi-close manaling wala pa may kuan. Pagkaon na nila isuroy na lang lechon. Pagkaon na nila isuroy ang lechon. Oh, di ba? Kay tadtaron raman dahil ang lechon. Ayan guys, bising-bisik pa, hindi pa tapos ang para bambam. Eto, sobrang init dito. Si Auntie Mercy oh. hi guys. Yes, tulong-tulong lahat kay para makabambam na ang tanan. So, arang inita diri sa kusina. Tapos si Alan, nagluto siya sa adubong manok. Ang lechon, atong i-check ang lechon dito guys ha. Kung okay na ba ang lechon. Ayan ang bata. May bata dito guys. So, ang ganda ng bata. Ayan, ang ganda-ganda talaga ng bata. Eto, puntahan natin ang lechon. Hala, nagtikangkang ang lechon guys. Eto, ang lechon. Tikangkang na gid siya oh. Oh, la nagliki-liki jud. Liki-liki ang paa, si Riri. Ago yung sa maning birthday celebrant to man nag-ilis. Pag-ilis sa dito ka kay videohan ra ba ka? Mao na nimong sayna. Ay, ako na lang mag-ilis karong nindot nga sayna. Ta ali na. Sige na. Pakig-ilis na tata. Lupigan ka dani oh, tanawa. Oh, gwapa kaayo. Siksi kaayo. Ikaw, taali ilis na tata. Mao na mo sayna? Nalagi ko no. Di gid ko na siyang ilis. Si Kikin. Si Kikin diri guys. Oh, waiting sa bambam. Tapos si Rape, wa kami nga Rape ni kuan, Yayang. Ayun guys, wala pa guys. Waiting pa para sa bambam. Hindi pa naluto ang lechon. Ayun, tapos sila ni Mama, sila ni Lilin, sila ni Utik, busy pa sila dito sa kusina. Pamutan niyo dito ko. Ito na lamisa bitaw nga gamay. Ni. Kasi ito ko. Sana lamisa nga gamay. Betul. Tubig, Jong? Skisa na. Lagi, no, cook na lang. Skisa na. Pagwala na cook, oh. Dai, waya ka dai. Ha? Wala na na. Namay ay siguro na sa kuan. Dana sa kuan. Bilangin yan. Ayaw sa anime kay wala pa ni manok. Yara sa na dimi. Wa may kutsara lagi. Misa di. Pwede po. Wala kutsara din eh. Sige, papahugas na ito ng mga bata ko. Pabutang lang na natubuan para mahugas ang mga bata. Wala yung marshmallow. Butan nila misa.
Hawa dia mi, hawa dia mi. Ano na? Oh, dito sa lamisa dito. Wait, tama to pasigulok ito man. I-plaster ang lamisa ha. Oh, i-plaster ang lamisa din. I-plaster din siya buka. Ano nito? Tara daw. Nanay man. Punta tayo sa lechon. Kasi, ay, luto na talaga ang lechon, oh. Tingnan ninyo ang lechon, ha. Sobrang laki ang lechon ng Lingling. Ayan. Luto na ang lechon, guys. So, nag-prepare pa sila doon sa kusina para mahanay ang kainan. Ayan, nagtikangkang gayud ang lechon, oh. Uy, ginukom, high blood na puntaan ni. Para high blood na bagay ni, oh. Crispy na crispy ka ang hitsura, guys, sa lechon. Ayan. Okay na okay ang lechon, guys. Crispy kaayo. Ay! Aw, ay. Ang lechon, guys. Diyan na. Luto na siya. Eto, ipahapla na siya diha para huguton na dayon ang tubo. Eto na ang lechon. Ayan. Kamuti-luti mo na. Hoy, unsa man ngalan na? Hotdog. Hotdog nga na puti-puti. Marami sa natrapo man eh. Marang na sa imong likod ang kalirong gamay. Ano na isalin? Alan, alan. Len, maabot magud mo bukasan. Ang nag-birthday si Budog og si Lingling. Ikapila nimo gani, dog? Ala, hinay kay tingog si Budog, murag wa pa jud ni kaon si Budog ba. Ikapila nimo, dog? 28. Ika-28 ni Budog. Pilay anak? Way labot sa kuan? May labot sa gimod. Sa gawas? Ayan si Budog, guys. Ika-28 ni Budog karon. Tapos si Lingling, ika-8 anyos ni Lingling. Ang atong tayan karon to 88. Gawas gina siya, guys. Ay, ahak mo ba ng timbang sa Ah? nangka ni Jam-Jam to it. Naghapa na ang lechon. Nya naay kuan hotdog, nga naay unsa ba ning mga gitugsok-tugsok nga puti. Tapos duha ka buk ilang cake. Cake ni Budog o cake ni Lingling. Ang birthday ni Lingling og ni Budog. Eto na, guys. Unsa man human na mo bag picture diha? Ayan na, guys, ang lahat-lahat. Eto, tapos may sliced bread. Ayun, tapos naay bami, adobong manok, and paklay. Ang nagluto sa paklay, si Alan. Ang uyab ni Utek. Haraman si Alan. Di ato ipakita si Alan. Ayan, guys. Tapos, eto, may coke din. Tapos, walay tanduay. O sara mag-blue kay walay kandol isa. Sige. Ito na, guys. Huyupo na nila ang kandila. Mag-blow the candle na silang duha. Sige, 1, 2, ready, go. Dungan. Happy birthday! Eto na. Dudlan, may isa ka Wala na? bata gid bata na pa. Imo ulo please. Ay, kaulong-ulong. Nakang lay jubiday. Wala ka daw. Ay, sa nang. Ang nagkananay dong. Abi, wala taga na. Dapat tigwa mo. Papa. Ay, lagi mo pa liro. Uy, bata pa rin mo. Bata pa mi. Di ara, guys, nangaon ang mga bata. So, hapsay ang mga bata, dili nagkayagaw. Ayan, guys, ang mga bata, naglinya sila adto. Ay, ako pare to. Ayan, nagpadaplin sila. Kaya na, bambam. Nagbo me. Sige, kaya ako tong kuanon ang cake. Ako tong tabas-tabason. Asa iba po rip man. Oh, napaya ko ng uya. Pwede nga mong gusto nato ga ang gipiper plate. Sa ano? Unsa din? Ha?
Oy, di ako gas lang. Oh, yeah. Kinuan na kayo, kinamitan na ni Kabidon. Eto guys, nahawan na. Eto, ang sobra-sobra. Ayan, wala nang ano. May nakita doon ni Merce. Oh, diara si Madam Aweng. Madam Merce. Yes. Eto guys, nahawan-hawan na. Tapos naay sobrang ulo. Ako ang dalhon karon. Uy, nakauna. Ay, nakauna din si Otek. Ayan guys, nakahuman nagkaon ang mga bisita. Ayan na. Ayan, nabusog na ang tanan. Ang tagay na lang kunoy kuwang. Ayan guys, daghang kayong salamat sa inyong tanan. Happy birthday, Lingling og Budog. Ayan.